Atensyon sa mga nangita diha og trabaho diri sa nasod ug sa abroad. Adunay daghang trabaho nagpaabot kaninyo sa job fair nga gipasiugdahan sa Public Employment Services Office kon PESO sa Cebu Provincial Capitol subay sa ika-455th founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Julius Choa, ang Labor and Employment Officer 3, nga dunay 6,500 plus job vacancies, then kapin 5,500 ang overseas ug dulan sa usa ka libo usab ang local hiring. Ipahigayon kini og mga adlaw sa Capitol Social Hall diin sugdan alas 7:30 bundag. Gawhag sa PESO ang mga aplikante nga magsayo o moparehistro daan sa ilang buhatan aron dili malangan sa adlaw na sa job fair. Labaw sa tanan magsulob og haom nga sapot sa pagpang-apply og trabaho. Aduna usay mga serbisyo sa NBI, SSS ug ubang ahensya isip one-stop shop sa mga madawat nga aplikante alang sa ilang mga requirements. Magdala sila resume, no? With one yun nga resume with picture. Di gid kalimtan ang picture. Then kung unsay ilang nahuman like college graduate or college level, TUR or high school diploma. Kung nasla experience, certificate of employment. Kung nasla training or nasla in situ, pwede sila i-Xerox. Kung gusto sila abroad, nasla passport, i-Xerox sila ang passport. Okay. So muna itong basic requirements, inig pang-apply, inig ka Sabado.